Anay o matang. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan, angay ug matarong gayon giusa kang Kristo. Gihimo mo siya nga manununod sa himaya. Santos ginikaw ug Ginoo ang tuguran sa ug dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas ug tukyan sa samang paagi ang misteryo sa pagtuo.